Gawa ko lisensya yung saong ka ato pagkuha ba. Sa mako, di ko nandapan. Layo kayo ang kuha ng lisensya. Las gawa gitong LTO, eh, surprise raman kay bay. Wa ko nag-expect ba nga tungod ra sa helmet. Dadakpan ko ginato kadali. Perting sayang. Sao na lang kato ng paglukat asa ko mangitag kwarta ni. Kung malukat ko po sad to, sunod gyapon dakpon gyapon ko helmet. Asa ka kung makapalit anig helmet ka brato ha. Pastilan ning trabaho ah. Ano ka na daw? Kasi yo mo dia. Dakpan ko gapon sa LTO kay wa ko helmet, gikuha akong lisensya. Am di ka lakaw gapon nung dakpan maga. Bako. Bako. Abot maka dito daw. Wanaram kag tagom. Kadog bunyag kay namay kaon dito litson ba sayang kayo. Na mao na kayo ka kabalo nga tinggawa sa mga LTO ron. Nya lukat to ni mama to akong lisensya. Nya pagkasunod madakpan na po ko gawa ko helmet. Asa ka kung makapalit og helmet ani no? Kapalit og helmet. Na koy kaila. Sure, pila pod. Na koy kaila. Mga 1K, 1K lagi. Unsa po na nga brand? One ibog. Ibog man to. Ibog nga helmet. Kay kita na kana. Ano mo kadung ka na ibog? Uso man na ron, uso. Ibog. Ibog. Oh, ibog. Pangalan ibog. Pang red stripes hindi ka ng Pang helmet. rides na di ka magmahay ana. Lagi. Basin may scam tana. Kung matumba ka na, na, di gyud na mabuak helmeta, perting gahi ah. Kumalong ka na. Oh, Ah, sige. Pero dapat legit na basin ang gusto na ang color pink nya puti. Pink ug puti nga imong gipangita nga kolor. Oh, Na ako'y kaila. Sakto kang papart. Kaila kang papart? Kasuroy. Si Kasuroy ba? Ay, jelas ko kay Ilay. Gibaligyaan ko niya gahapon og helmet. Mga legit pa na ya, bay. Oh, ingnan mo Wala kuya. ka, wow. Bawa palitik ko, wow. Mo ni budget sa kalibo. Oh, sa kalibo. Ako'y bahala. Pink ug puti nga kolor imong ganahan. Oh, mo nang ganahan. Kay gusto ko ka ng kwan ba? Full face biya to ha. Lagi ino. Oh, nataklob gyud imong nawong ato. Kana akong gipangita. Nata ko, ako bahala. Sige. Bilis ako. Sa wakas, makapalit na og helmet nga nindot. Asa man ako makitaan sa papart eh. Eh, paminaw ko murag nagit to dito sa Miracle Tree ba. Layo ka pa ato eh. Ting layo ka kapoy kay dagan ba. Nakapsang ka sa papart! Iskot, pwede naman ta ko mamak anong nisuong man ko. Bubuang. Ay, nindot karon. Humprag ko pala to. Kaya para na ako ibligya. Part, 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 part. Asa man ka? Humprag ko pala to, part. Unya na, asa mo tayo mabaligya sa kuwang helmet? Ano yun? Uni? Oh. Eh, gamit mo lang ka, di ka, gamito na mo. Ano? Oh. Unya na, part. Wala di kay kanang laing helmet eh. Kani day? Ayaw na. Itong nang bago diya. Una, arayo. Kini? Oh. Bago ni? Oh. Sekalibo na na. Sakalibo ni? Oh. Suroy. Lagi. Tanawa. Oh. Di na madagang eh. Sakalibo, yung last yun. Kalibo na lagi. Pin mo na siya pinakabarato. Sige, Ibog ng branch, ana. Ha? Ibog. Ang brand, Ibog. Turo ko kadung ka na part mo. Tanawa, tanawa para digit para. Eh, na di na ako tanawon. Digit pa ka ni. Good. Digit na. Helmet man jud ka ni. Helmet lagi na. Ikasan na nako. Day. Oh. Haram Oh, na 1K. dugay pa ka. Mo ni, mo na. Okay ni. Pantay bitaw kag map sing platahan ko namula ka dini helmet. Laki. Para pa ko. Oh, sige, part. Amping part ha. Sige, part. Sige, sige. Ni fights na yun ni. Ni klaro. Helmet yun ni. Ay, dugaya po ni ulit sugunay kabalo na ako ilakaw. Tara. Tara na. Yung isugo. Isugo ni mong helmet. Tinuod mo yung kani. Sure kay ni mo ni mong ingon nga color ni mga paborito nga color. Bantay ka ng kolor-kolor ni mo dapat sakto gyud. Pink ka na kolor puti ha. Lagi abrihin na. Bantay lagi Lagi. ni mao Sure, lagi lagi kayo. bantay lagi ko. Pre. Oh no. Bata man lagi ni. Ay bata. Uy. Uy. Oh, magic ano ni bata ni? Sa man ni Helmet ra man ako ikuan. Dapat daan man ang helmet lid. Daan mo na ikuan ni Papat bago pa daw na. Mo ni sa kalibo nimo, mo ni sa kalibo nimo. Kalibo bitaw ni. Scam na ba? Scam gyapon. Atay, daman man ko. Huwag gawa nimo. Oh, naabot mo buka diri sa karton. Alangan, uban man ko kapapat. Pandamay ka ulit pataka na magpalit og helmet na bakit dala bata. Iuli na dito, iuli Wala na. mo kabalo gud. Wala ka balo, iuli na. Iskot ni Manghod ni Papat. Uy, uli lang ko kape. Ibalik Akong na. kwarta, akong kwarta, ibabalik. Alas gawa po ning ulit sugunit, tanga ang pudin sa tanganan nga matay. Gatis nga nagaman uban ko kabataa ka ba? Nana man na.